Sinuo ay sa pagsalig sa mga prinsipin. Ulahan ang nagaanin sa kaya sa Pinoo. Ang maglihita na pong mga ganaan sa katao. Sunod ako kumila o magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kiningan na anak ang matarong mao'y musulod niin. Magpasalamat ako kanito dahil mo akong ipatalimugan o di mo akong iluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, dahil kung ikaw namugi kang sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Diyos, o biyatagan kita, o kahaya. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Edwin among Obispo sa tanang mga pari. Hinungdumi ang imong anak na si Joy nga imong gitawagan ha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag nga matay siya uban ni Kristo, mabanaw unta siya uban kaniya. Hinungdumi usab ang among mga igsuon nga namamatay. Malaungon nga mabanhaw sila ug ang tanang nga namatay diha sa imong kaluoy. Dat-a silang tanang sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan
himuan kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhi tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton data sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Nanha kanimo makagagahong nga mahal diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dumugo himaya angkod sa kahangturan. Dili ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw, mabuyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Thank you.